In fact, ang kaning sayaw in all indigenous communities, appeal gyud ni siya in worship. It's a dance is an art, di man ni siya kay art form, but it's really worship, no? So in fact, sa Bible maingon na si King Solomon bato father nga whoever dances and sings praise twice kanina ana ba. So karon unya kabaw ka ang ato mga indigenous communities nag-asa man sila mukuha og inspiration nga magbuhat sa ilang mga ritual or sa ilang movements kung dili gikan sa nature kay close man kay sila sa nature. So pananglitan nakita nila nga ang Cebu pananglitan gi surrounded siya sa body of water niya. Dagko sa kini mga rivers kanito ko maka-imagine jud ko father nga perting dagko aning mga suba kay karon gani dagko pa magay siya nga eroded na or unsa na kanang unsa na silted na. So ang kaning mga tao they need to kinahanglan nila sabton kung unsaon nila nga kanang ang ilang panginabuhi ba they have to understand nature in such a way nga mo-coexist sila with the river. So therefore unya kay na may mga forces nga di kay niya ma-conquer, so iyan ang tagaan og supernatural meaning, and then ang iyang kinabuhi i-mirror sa niya dito. So pananglitan nabito tay mga panultihan nga ang kinabuhi sama sa ang problema sa kinabuhi sama sa usa ka dag-om inigbuhos mo buhos ug may pagkahuman ang inana ba. So naatay inana nga mga kuan ba ni sa mga sa kultura, no? So may tabo katong tubig katong kuan na gyud ni ritual sayaw tingali because there were accounts nga naay mga sayaw, no? So usa ani. So ang theory is that ang kaning sayaw pareha sa river. In fact they were saying Pahina River. So but I think in one of these big rivers nga usay ang river di ba musud mo gawa, so para sa kinabuhi nga usahay musaka imong kinabuhi usaha sad mo hubas di ba inana. So maybe out of this mo ni ilahang gihimo nga sayaw dito sa ilang mga anitos apan pag-abot sa mga Espanyol dili sad lisod kaayo ang pag-translate tungod kay dili man layo ang katikismo sa Katoliko ug ang atong indigenous nga mga religion, no? So mo na nga it was easy sayon ra kaayo ang pagkuan ni evolve gyud siya unya ni adapt sa ang termino ani sa gigamit mo sa anthropologist adaptation nga gi-adapt niya nga dili niya completely makalimtan ang ritual sa iyang gigikanan, but also iyan ang gi-integrate dito sa bag-o kay kuan man na natural kuan man gyud na siya tendency man na sa tao nga dili nako biyaan kay ako man ning kabilin. Remember this is part of the heritage, no? Kunya collective memory, it allows them to relate to each other. So muna nga kaning ritual nahimo nga instead nga adto sa kahoy or asa siya mo kuan unsa nga anito iyang i-worship na sentro dito sa Santo Niño. Kanya nindot man kay Mikay. So tubig, no? So naay tubig mo nang murag one step forward and two steps backward. Karon in fact ang usasad nga kuan sa Santo Niño is di ba nahimo gani siya nga murag sun sana water rain god, di ba? Pag murag na ating panahon in history nga ila na i-possession ko magkuwaw kuno. These are some of the oral kuan na magkuwaw ang ilang buhat kung imo ko ng Santo Niño sa tubig mo na nga karon kung muuwan kuno ano nang ini-procession sa Santo Niño di gyud na mo kuan dili gyud na nga mauga puro gyud na uwan because according to the traditional indigenous belief nga sun god ni siya. So manginana ba so murag until today ma-reinforce siya kay inaana napamangyud na yung remnants, no, of traditional beliefs. So muna nga ang sinulog sug murag gikan sa term nga sug, no? So sug sa unsa ni sa tubig of course, but ingon sad sila nga naang sa kuno istorya nga like nang titang for example moyon siya nga ako para nako ang sinulog is gikan sa sugsug kanang ang kinabuhi kuno sugsugon ka sa kinabuhi, no? So ana ba sugsugon tinusa, di ba? Sugsugon kuno ka sa kinabuhi unya, pero bisag ang sugsug sa kinabuhi sakit kuno, pero kung naang ninyo mobalik lang gyud gihapon kuno ka. Nindot sad kay siya og kuan, nindot sad kay siya explanation. Yes. So mga igsoon, no, yung nadungog nga daghan, no, ang atong nakuha nga mga pagpasabot kung diin gikan ang po nga sinog, no. So it has something to do with ritual, with prayer, sa ato ang labi na gid sa ato ang kanang nature, no. Makaingon ta nga bitaw, no. Kini siya murag moy mag
kuan na to, magsumpay na to, no? Nganong nahimo ni siya nga ingon ani nganong naa ni abot ni nga pung. So maigsoon natong paladman ang ato ang pagahisgutan karon kabahin sa tinubdan sa sayaw sa Sinulog, human lamang niining pipila ka mga mensahe. Si, asa man ka gatrabaho karon? Pre, ikaw man dahil na, katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Nindot agud. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og Computer Hardware Servicing nga TESDAS certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre, kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gud na apply. Ug laing pagid pre. Naasig ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Nga una, mo enroll na pad ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Nindot agud ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron may eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDAS certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no, mabto niya gyud ko sa USGR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Sa iyong sipag, aangat ka. Sa pagsusumikap, aangat ka. Sa bawat kayo, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas. Clean, healthy feeling. That's why they make it purified. Distilled and flavored, oh so right. I have Nature Spring water. Naturally refreshing, naturally thirst quenching. Fresh spring water, purified. Nature Spring water, oh so right. Nature Spring water, oh so right. Get big savings every time you buy 10 liters of Nature Spring bottled water. For inquiries, please call 346-2008. Nangita ba kamo og karga sa inyong mga dagkong mga kargamento paingon sa Visayas ug Mindanao? Ang Gothong Southern mo itubag sa inyong panginahanglan. Ang ilang biyahe ikan sa Cebu paingon sa Manila kay matag Miyerkules, Sabado ug Domingo ug paingon sa Cagayan matag Lunes, Huwebes ug Sabado. Samdang paingon sa Tacloban kay matag Sabado. Ang ilang Manila to Cebu nga biyahe matag Martes, Huwebes ug Sabado. Samtang Manila to Tacloban matag Miyerkules ug Huwebes. Samtang Manila to Cagayan matag Martes, Huwebes ug Sabado. Alang sa dugang nga kasayuran, mahimong matawag sa Gothong Southern Cebu Branch sa numerong 231-7100 ug sa Manila Branch 527-6977. Mga igsoon atong tak na alas 10:25 na. Og kining ato ang time check, dalit ka nato sa Nature Spring og Julie's Bake Shop. Mga higalang atong mga kanunay nag-sponsor sa ato ang programa Pagtuki. Okay, so mga igsoon, pila na lang kaadlaw no sa ulogon na nato ang kapistahan sa Senior Santo Niño unya next karugayng simanahan no nakalinya na ang mga schedules apan inig ka sumad karon kana nasugda na ang fluvial procession no dayon pagka the following day mao na ang Sinulog Grand Parade. So mao na nga nining mga simanaha karon busy na gyud no magani sa kadalanan no daghan ang kayong mga gipang divert nga mga ruta. So ang atong bisita po din murag matud ba na dilatar down tungod sa traffic no. Anyway, so mao na no balik ta sa ato ang gipaisgutan kabahin sa tinubdan sa sayaw si Sinug. Father og Ma'am Joy, unsa man ang mga kuan, how did the Sinulog evolve through the time? Unsa may mga kabag-uhan karon sa mga
parada o baka mga gipreparar no mga kalihukan alang sa pagsaulog sa atoong kapistahan. Ang kuan siguro ang history man good sa kaning sayaw nga sinug no nya sir tas ang mga Bisaya ba kaning mga Cebuano dili man ta moingog sunulog pero actually duha man good ni ang kuan ani ang Cebuano siguro because of its commercial kuan mahilig mo shortcut tungod kay taas kaayo no so actually ang kanang sinulog kung word of mouth ra na siya sinug yun na siya so sa mga karaang tao no nga para bas kuan kulon ba na kung pasahon nimo no nya para so inana ning mga kuan so basin ang atong mga katigwangan di ba mo reklamo nganong sinulog naman ang sinug man na dili si kuan gyud na no so sinug or sinulog ang kanang ang sa atong nahibaw-an sa history nga kana yung traditional nga musayaw ana is panalitan sinang tita nga giila nato nga siya ang keeper of the beat no og ang kuan ang iyang amahan ko no mo'y nagkuan na ni murag nag-officially choreograph pasig nakit-an na unya ni kuan no kanang gi-choreograph niya unya mo na ilang gi sayaw kani adto murag dugay na gyud ni no sa mismo sa Santo Niño nga na mo apil na silang ng titang unya murag overtime murag tungod sa nakadako na sa kuan murag kanang na mura na ito'y mga changes for nitaas mong ning rota father so mo to nga kuan but ningon sinang tita nga sukad siya 87 anyos naman na siya ron no sa iyang kuan kung tanaw nato dugay na gyud ni siyang gasayaw ani kay sa iya pa mang amahan pero nakamatngon siya nga 7 anyos pa kuno siya ni apil na siya og sayaw pero mo lagi na kuan naman gyud na katong usa ka kuan one step forward niya, 2 steps backward niya, ambak dayon unya inig ambak ana sayaw na siya nga moingon jud ka nga kanang kuan dayon kang panlitan kung kinsa imong iampo no kang papa kini kang mama kini unya sayaw na sad ka so mao ni ang kuan na gyud ang nagtabo unya nasad sa mga according to Dr. Linda Alburo nga kaning gi-organize sila ni Father Tito sa Agustinian nga mga mamaligya og kandila manayaw man sad na sila Father so ningon sa si Dr. Alburo nga kani sad ila sad ng steps no nga nahibaw-an sad nila sa ilang katigwangan so napasa pod kay kuan man gyud ni nga movement kay makinumdum man ko kuan bata pa man jud ko pero sa bata pa jud ko kaayo kanang may naaman gyud ning sinog kanang mamis open kanang didto moingon man na ato nang isinog imong anak day nya wa jud kay kalibutan pero kanang makit-an nimo ba nga musayo ang mga tigwang niya ganahan ko kay nindot ang rhythm ang good niya you know this is I think akong tawag ani Father this is the rhythm of faith nga kanang ang ilang rhythm ba nindot gud kay sila tan-awon nga di ba nga and there's no music wala toy drum pero moingon na sila birhen katong akong nahinumduman no birhen sa regla tabangay kining bataa nga mahimong buutan mo anak ba unya kuan kanang daghang salamat so kuan gani ang ila ganing prayer is very spontaneous ug unsay masud sa ilang kuan which today in the charismatic movement ug kanang mga spontaneous prayers becomes you know this is like as ang tawag ana Father if I kuan is kanang murag kunog as the Spirit leads you no nga mailhan man kuno na nimo kay it's something positive pero inana ba nga kuan so mo ni ang evolution sa sayaw nga ni kuan siya ni palambo ni padayon siya hangtod rong panahon na tungod kay dunay mga tawo nga nagbitbit og nagdala ni ini og naghambin kanang they really took care of it unya ilang gisayaw so mo na siya ang worship part and I think around the kaning mangong Mardi Gras nga nahitabo kaning parade this was also ila sang nakit-an no because at that time manggod katong Cebu murag na mga problema no nga political nya murag isolated kay so they were also looking for ways nga maka-attract og tourist no so mo ni siya and I'm sorry I forgot na namatay in town to ang choreographer ani ni tuon siya sa mga steps ni ng titang no I'm very sorry color nato nga kuan nga choreographer nga mo'y nag-choreograph ani unya mo na ni gi kuan karon ang difference lang is that according to ng titang kana man kung Santo Niño dili na nimo
dili ko nagunitan traditionally kay mo ra man ang tan-aw niya. Ang mga candle vendors kandila man ang ilang isayaw. That's the difference between ang kaning sinulog the Mardi Gras or the parade and ang sinulog nato nga kanang sayaw sa Sayaw, gyud. nga secular nga sa simbahan tungod kay kuan naaman ang imahen sa Santo Niño. Siguro Ma'am Joy nga siguro sa kanang mga bag-o ng mga steps karon gipangdugang apan ang original na apag yun gihapon. Okay, naaman sila I think na sila category sad no nga kanang sinulog inspired og